kaluwasan gikan sa atong sala. Usa kini kapag pili. Kung isugid kanang pulong kun or F, nagpasantop ka na nga mogamit ka sa imong freedom of choice. Usa kini kapag pili ang kaluwasan. Maayo man o dautan ang atong bapili, manubag kita ni ana nga gasa sa Ginoo. Ang impierno makigsunan is also a choice. Sa pagsubada pa na nga matag-adlaw nga desisyon nato, kung sayop ang atong desisyon, impierno ta. Tanawa. Og nining kagabihion nga kaigsunan mga kabaglaom, June 5 maghisgot kita sa ikadua nga ang sa kinabuhi o the second stage nga ang developmental task is the sense of independence. Kini nga ang sa kinabuhi mga kaigsunan, stage 2, gitawag kinig toddler. Ang basic or major developmental task mao ang autonomy versus shame and doubt. Unsa man ang mga buluhaton niini nga second stage of the human life. Number 1, kini mao ang mga edad nga 18 ka bulan og 3 ka tuig. 3 years and 18 months man. Pagkat-on sa physical nga kahanas nga gikinahanglan alang sa ordinaryong mga dula. So basic skills aron makadula sila. Lakaw ana dagan. Pagtukod og usa ka maayong kinaiya ngadto sa kaugalingon isip usa ka nagtubo nga tawo or organismo. Og pagsugod sa pagpalambo sa angay nga masculine or feminine nga social nga mga tahas. So dinha may bawanan iya magsunan nga siya lalaki og siya babayi. Nothing more. Additional magsunan. Mao ra na gitudlo sa Biblia. Pagpalambo sa sukaranan nga mga kahanas sa pagbasa, pagsulat o pagkalingong pagdumala. So kana ang stage magisunan toddler, makakatuna ang tawo, ang bata sa pagdumala sa iyang kaugalingon. Self-government man na sa English. So ang maggobierno sa iyang kinabuhi, siya na. Pinaagi sa iyang mga ginikanan, tudluan na siya nga siya mogamit sa CR, siya na moilis, magdumala siya sa iyang kaugalingon. So we will explore this concept diha sa pulong sa Ginoo unsa ang mga basic nga pagtulunan ug mensahe niini alang kanatong tanan. Tan-awa minyo gisunan. Ang independence or autonomy ang pinakaduol nga concept or pagtulunan sa Biblia kanang gitawag natog freedom of choice. Kay kita gusto nga independent, mugamit kita sa gasa nga gihatag kanato that is implanted by God genetically. Bisag kinsa nga tawo nga mahimugso dinis kalibutan, naa ni anang disenyo sa pagpili sa maayo ug sa dautan. Tan-awa nato ang Genesis 2:16 ug 17 nag-ingon. Og siyuba nga Dios nagsugo sa tawo kang adan ug kang iba nga nag-ingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan dili ka magkaon ini. Kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay kagayod. Mga kaigsunan, kanang gibadlisa nato da gi-highlight nato pag-ila sa maayo ug sa dautan. Gipasantop din ha nga ang pagkadisenyo sa tao makaigsunan. Ang pagkabuhat sa Ginoo, gibuhatan kita or gihatagan kita sa Ginoo sa kagawasan sa pagpili or freedom of choice. So makapili siya dan og sa iba kay maunay disenyo sa Ginoo, and that is the image of God in man. Usara kana sa imahen sa Ginoo nga gihatag sa pagbuhat sa tao. Og kini nga gasa sa Ginoo makigsunan, usa kini kadako kaayo nga responsibilidad. Ug tungod kay usa kini ka responsibilidad, naa kini kauban nga accountability or manubag kita niini gasa sa Ginoo. Ug mao kana atong explore nga basic doctrine sa Biblia makigsunan. The basic teaching on the freedom of choice in its accountability. Ingon nga mga independent human being. Ang ato nga autonomy or independence mga igsunan, dili siya absolute. Diha ra kita
within the bounds of the law that the Lord has allowed. So explore nato gamay kini nga concept sa freedom of choice. Diha sa Joshua 24:15 nag-ingon makigsunan. Ug kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo. So, giila ni Josue magigsunan nga ang pagkadisenyo sa tao naagoy freedom of choice. Busa didto maong tungora panahon ni Josue, gipapili sa Ginoo ang iyang katawhan. Daw kun dautan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo ni ining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Apan alang kanako, Diyos minag-ingon, og sa akong balay, kami mag-aalagad kang Hiyuba. Joshua 24:15. So klaro man kaigsunan nga ang punto natong gipasantop, ang tawo gidisenyo sa Ginoo genetically naa kitay freedom of choice. Og kana nga freedom of choice, dako kana nga responsibility ang paggamit niya na manubag kita man kaigsunan. Og kana atong i-explore unsaon nato pagpanubag sa atong paggamit sa freedom of choice. And that is the concept of the judgment. Gusto na ko ipasantop mga kaigsunan nga ang kaluwasan gikan sa atong sala. Usa kini kapag pili. Gani ang atong teksto nga gibasa gabi sa 1 Juan 1:9, kun isugid kanang pulong kun or F. Importante ka na, nagpasantop ka na, nga mogamit ka sa imong freedom of choice. Usa kini kapag pili ang kaluwasan. Sa Juan 3:16 nag-ingon magsunan, ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Trust, faith in God is a choice. Magisunan. Mo decision ka, mosalig ka o dili. You are exercising freedom of choice. And that is a responsibility. Adunay consequence kung dili sakto ang atong pagpili mga isunan. So, maayo man o dautan ang atong bapili, manubag kita ni ana nga gasa sa Ginoo. Ikaduha nga punto mga isunan, ang eternal life is also a choice. Pagpili kini. Mao na nga kung muadto ta or makadto ta sa langit, nya di ta ganahan dito, dili nato mabasol ang Ginoo. Kung makaadto man kita sa impierno, dili pud nato mabasol ako. Kun, if you want to enter life, sa ato pa, nag-auhag ka na, nga ikaw, maghimo og desisyon. You use your freedom of choice. You want life or death? It's a choice, mga kaigsunan. So, dili ang Ginoo mabasol kung makaadto tag impierno, mga kaigsunan. Because eternal life is a choice. Ang impierno, mga kaigsunan, is also a choice. But of course, we don't make a one-time choice. That is a daily choice. Sa pagsubada pa na, nga matag-adlaw nga desisyon nato, kung sayop ang atong desisyon, impierno ta. Tanawa, ang tudlo ni Ginoong Hesus sa Mateo 18, versikulo 9, og kun if, freedom of choice na, kun ang imong mata, mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita, og isalibay, kini, gikan kanimo, kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan usa ka na lang og mata og kay sa duha ikaw nga mga mata apan igabanlod ikaw ngadto sa impierno. So klaro kayo ang pagtulunan sa pulong sa Ginoo. We want independence, we want autonomy, but when we practice such a skill, we are actually using freedom of choice. And that is a responsibility. There is an accountability to that. Ug mauna ang ato nga pinakasentro sa atong pagtuon mga isunan. Hukman sa Dios ang ato nga mga desisyon. Naapay usa ka konsepto. I borrowed it from William Glasser, psychologist, proponent anang reality therapy. Ingon siya, all behaviors are chosen. Let me explain a little. Matod pa ni William Glasser, kining atong utok magisunan nabahin sa duha, sumala sa anatomy and physiology, the central nervous system o peripheral nervous system. Dinha sa atong utok magisunan, naay gitawag nila og kanang autonomic nervous system. Ang mga organo sa atong lawas, dili kita ang mo-decide nga mo-function kana sama sa kasing-kasing. Dili ta mo decide, kasing-kasing, bomba nagdugo, diya kay mulakaw ko. No, nakakonekta ka na
sa atong autonomic nervous system. Automatic na siya nga mubumbag dugo. Bisan pag natulog ka. Kanang pagginhawa, automatic po na. Pero na ay lain nga bahin sa nervous system nga gitawag og voluntary nervous system. Kana nga bahin sa atong utok magisunan, dinha ang mga pagpili kanato. Tanang behaviors nato under the voluntary nervous system, manubag kita sa atong mga desisyon. Puro na ay prinsipyo ang Ginoo sa ato nga pag-exercise sa freedom of choice magkaigsunan. Kanang 1 Corinto 10:31 nagingon, busa kung magakaon ikaw or kamo, o magainom, o magabuhat, sabisan unsa nga buhat. All behaviors nga atong buhaton are chosen. Eating behavior, drinking behavior, marrying behavior, sleeping, walking, playing, all the behaviors. Ang prinsipyo, aron di ta magkasala, buhaton ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So kung ikaw tunulan og usa ka stick nga sigarilyo, ang pangutana, maghatag ba kinig himaya sa Ginoo? Kung ang imong tubag simpre dili, di ayaw na pagpanigarilyo. Kay manubag ta sa ato nga desisyon. Mao na ang atong ipasantop niining kagabion. Tanaw na ito magsunan, ang Ginoo aduna say mensahe, katapusan nga mensahe sa tanang katawhan sa kalibutan. Unsa ang mensahe? Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kahanginan. Simbolik na manulunda, mensahe ro na. Og kini siya may gidalag walay katapusang maayong balita. Unsa nang maayong balita? Si Kristo na. Ang gituna nato gabi nga mo pasaylo sa atong sala, muusab sa atong batasan, muusab sa atong lawas sa ipagbalik. Mao nay maayong balita si Kristo. Aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. So dili lang kini sa mga Kristohanin, sa tanang tao sa yuta ang mensahe. Sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. So tanang tao dinhi na ay mensahe ang Ginoo sa ulahing mga adlaw. Og sa makusog nga tingog siya nagingon, kahadluki ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Ngano man, mao na ang punto nga atong ipasantop. Kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Ang paggamit nato sa atong freedom of choice, manubag tani, adunay accountability. Gitun ang kini nato, dili sa pagpanghadlok, kay kitun-an nato ni tungod kay kiniyang kamatuoran. Sa nagatubo ang bata, kinahanglan masayod sa ini. Nga tanan nga iyang desisyon, tanan nga behavior niya, naay accountability. Manubag siya. Bisang pagbata pa lang siya, toddler pa siya, makasabot na siya anak, magkaigsunan. Okay. So nagpadayon magkaigsunan. Kini nga senaryo sa paghukom sa Ginoo, gihulagway din ha sa Kapitulo 7 sa Daniel, sa libro ni Daniel magkaigsunan. And I would like to present to you the most comprehensive concept of the topic judgment. Ato kini sinsilyoon hangtod nga muadto kita sa paghukom sa tawo magkaigsunan. O makita nato ang mao nga paghukom nga giauhag sa Ginoo. Simbahan ninyo ang Ginoo, kahadluki ang Ginoo, kay miabot na ang takna sa paghukom. Ang mao nga paghukom gipakita ngadto kan Daniel. Ato basahon makigsunan sa Daniel 7:9 ug 10. Ako nagtan-aw hangtod nga ang mga trono gihulog ug ang karaan sa mga adlaw milingkod. Ang amahan kana makigsunan. Ang Diyos Amahan, God the Father, milingkod. Unsa kato nga senaryo makigsunan. Linibo, kalibo ang nag-alagad kaniya. Og napulo kalibo, kanapulo kalibo na nagtindog sa iyang tabangan. Ang paghukom gisugdan. So kadto nga lingkuranan makigsunan. Judgment seat, lingkuranan sa paghukom. Ang Amahan naghimo og usa ka paghukom mga kaigsunan ug mga paglaom. Apan dili lang siya ang involved sa paghukom. Thousands upon thousands are involved there. Sa Biblia mga kaigsunan, wala man gud sila'y pulong millions. So musubra og 1 million mga kaigsunan, ang ai lang pulong 1,000 ra og 300 1,000 upon 10,000. Kay wala sila'y million mga kaigsunan. Purting daghana, asa gikan kadtong mga manulunda dito og mga binuhat gikan sa lain nga mga nasud or kalibutan sa tibok universo. The whole divine counsel of God was in session
o katong nga sesyon maigsunan paghukom. Unsa man ang ilang hukman mga kaigsunan. Unsa ang agenda sa mao nga hukmanan maigsunan. Ug nag-ingon diha ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon giablihan. Adunay mga records dito mga kaigsunan, siyempre ka ng judgment, number 1 gyud diha nga makita nato, mga dokumento mga kaigsunan. Adunay mga basahon nganong giablihan sa Dios ang maong mga basahon. Dunay tulo ka mga agenda ang Ginoo sa maong paghukom. Number 1, kamo nalay basa sa Daniel Kapitulo 7. Purong-purungan sa Dios ang iyang anak, si Ginoong Hesus, ang magmamando sa universo. Daniel 7:13 ug 14. Kamo nalay basa mga kaigsunan. Diha sa maong dako nga senaryo sa paghukom, milingkod ang Ginoo, the Ancient of Days, ug daghampang mga kauban niya didto mga kaigsunan. Gisugdan ang paghukom, giablihan ang mga libro. Nganuman, adunay agenda ang Ginoo nga pagadesisyonan sa mao nga Judgment Council. Number 2 nga agenda sa Ginoo. Iyang ihatag ang walay katapusan nga gingharian ngadto sa iyang pinili nga katawhan. Bersikulo 18, 22 o 27. Ug ang ikatulo nga agenda sa Ginoo sa mao nga hukmanan, iyang ipadala kadtong misukol sa iyang pagmando ngadto sa walay katapusang kalaglagan. Sumao ka na, mga kapaglaom, ang purpose sa paghukom sa Ginoo. Dili lang sa pag-undang sa sala, kundili number 1, ang isyu nga hisgutan sa hukom. Takos ba si Ginoong Hesus nga mahimong hari sa mga hari sa tibok universo? Ug ang record nagsulti mga kaigsunan, takos siya, nganuman. Siya nga nagbuhat ka nato, siya po ang namatay, aron kita maluwas. Gugma ka na. Grasya ka na, mga kaigsunan, takos siya nga maghari. Sumala sa record, diha ato mabasa, diha sa atong Biblia. So diha sa council sa Ginoo didto sa langit, naghimo ang paghukom mga kaigsunan. Ang isyo, takos ba si Ginoong Hesus nga may mong hari sa hari? The record says, yes, He is. Ug sa maong nga senaryo, miabot si Ginoong Hesus sa ato pa. Originally, dili siya ang hukom mga kaigsunan. Litigant siya. Apil siya sa akusado. Akusado siya di Satanas. So, gihukman dito mga kaigsunan. Takos ba? Takos. Kaya nga no, gipakita nga siya gugma mga kaigsunan. Grasya siya maluluyon. Namatay siya dito. Miabot siya gikan diri sa kalibutan. Pag abot dito, unsay gibuhat. Gihatag ang gingharian. Gihatag ang gahom mga kaigsunan. Ngadto kang Ginoong Hesus. And later on, He becomes the judge. Because He is now the King of Kings. So mga kaigsunan, ang ikatulo mo na, kadtong misukol kaniya, lakip ang mga manulunda dito sa langit, pagahukman sa Diyos. Kaya nga no, kung sala gani ang problema, the proper process is judgment. So ang unang ang sa paghukom, mga kaigsunan, careful kayo ang Ginoo ni ini nga paghukom. Sa pagkaagi nga, dunay tulo ka mga ang mga kaigsunan, aron nga way sipyat sa maong paghukom. God was very careful in this judgment because very important ng masipyat ani, the whole universe will be at stake. So unsa man kini nga ang sa paghukom mga kaigsunan. Number 1, ato sang basahon, kanang the pre-advent phase of the judgment. Hukom kini sa dili pa muanhi si Kristo. Pinadayag 20 bersikulo 12 nang ingon. Og tanawa, ako moabot sa madali, second coming. Sa iyang pag-abot, og ang akong ganti, ania kanako, sa paghatag sa matag usa, sumala sa iyang buhat, og kana mga buhat mga kaigsunan, tungod sa atong pagpili or freedom of choice, tanang behaviors nato, hukman kana sa Ginoo. Mao natong gingon, manubag kita sa paggamit nato sa ato nga freedom of choice. Gusto man kaatag mahimong independent, gusto man kaatag mahimong autonomous, ni ana nga ang sa kinabuhi, nan imong tun-an ang pagtulunan sa Biblia. Kung unsay gisulti mahitungod sa freedom of choice. Manubag kita sa tanang buhat, ug himuon kana mga kaigsunan, sa dili pa siya muanhi dinhi sa ikaduha. Kini nga pre-advent phase of the judgment, walay input gikan ni bisan kinsang tao
apan ang mga record sa ilang kinabuhi anaa didto. So watay labot dinhi, nagsugod ang hukom didto ni adtong 1844. Watay labot diri, pero ang atong record tuwa didto. Gibasa sa tanang mga delegado sa maong hukom mga kaigsunan, mga manulunda kadto gikan sa nagkalinlain nga makalibutan nga gibuot sa Ginoo. Tuwa didto. Sila ra ang nakabasa sa atong record. Panahon ni ining pre-advent phase of the judgment. Anaa ang mga anghel ug ang mga lumulupyo sa universo didto sa konsehos sa Ginoo. Ug ang ikaduha mga kapaglaom, kining gitawag natog millennial phase of the judgment. Sa 1 Corintios 6:3 nang ingon, wala ba kamo mahibalo nga kita muhukom sa mga anghel? Katong mga anghel nga nalaglag dito sa langit, maapil to panahon nga ang mga katawan sa Ginoo tuwa na sa langit. Niya ang millennial judgment, naanay access ang tao sa maong paghukom, sa maong mga records, kay naabot naman sila sa langit. Sa pre-advent, watay labot. Records ra dito. Pero pag abot na to dito mga kaigsunan, importante gayod nga ikaw ma-involve. Nga naman, ang ato mga hinigmo sa kinabuhi, ang mga dug impirno, kay inigabot na dito sa langit, katong mga pinangga nato nga mga parinti, nabilin din ni siyuta, mauman to ang silutan sa kalayo. Dili mo mangutana, wala dito imong bana. Wala dito imong asawa, imong manak, wala dito, mangutana ka. And God is ready to answer all questions. And all people will have the opportunity to hear and review the divine records of God. 1,000 years would be enough to review the records. Okay? Ang mga record, bukas, alang sa mga tinubos, gikan sa yuta, panahon sa millennial phase. Kaya naman sa langit, pag-abot dito, siyempre muuting kay tag-record. Ngano ako asawa wala diri? Ngano ako manak wala diri? The records are there. Sila adunay pangutana sa hustisya, sa gugma sa Dios. Ang atong mga minahal mo adto sa impierno, dili ka mangutana. Mangutana ta pag-abot dito. Kay maunay opportunity na naman sa langit anang millennial phase mga kaigsunan. Huma naman ka na sa pagbalik sa Ginoo. Ang labing maayo nga jurisprudence mga kaigsunan, nag-insister nga ang akusado adunay katungod sa usa ka trial. Sa usa ka hurado sa ilang mga kaubang tao. Maunay maayong jurisprudence. Kanang pre-advent judgment, ang nag-review sa record nato mga kaigsunan, mga manulunda kini. Pero nindot kayo, kay ang hukom sa Ginoo, kita nga mga tao, makahukom pug kita sa atong kapwa-tao. Millennial phase of the judgment. Doon ako estudyante mga kaigsunan, kadto. Ingon siya sa ako, Sir, dili sa Pinoy, why is my grade only B+? Kung nga, I don't remember class records, but I will answer your question when we get to the class. So pagkapunta mo sa class, kay ni-enroll pa man siya sa akong ikaduhang subject. Kung ako siyang gitawag, tanaw na ko siyang record, here, come here. Look at your records. Why your grade is only B+? Abi ni mo sa gisulti sa estudyante magsunan. Mingon sa, never mind, sir. I don't want to see my records. I just want a higher grade. Kamu mga higala, mga kapaglaom. Andam na mo pagtanaw sa inyong records. Katong makabulastugan ninyo, gihimo ninyo nga sekretura, andam na mo mutanaw ato. Katong mga sala na ako magsunan, di ko ganahan mo tanaw ato. Katong record na ako magsunan nga, wali ko diri sa South Channel, sa South Philippines, ganahan ko mo tanaw ato. Pero katong sala ako gibot, hindi ko mo tanaw ato yun. Di ko andam mo, ato bang ato magsunan. Pero nga nung na-involve man ang Ginoo, ay dili ni siya maghimo siya record, aron nga people sa kinsay maluwas, no? Wa man sa manginhanglan og records magigsunan. Kay all-knowing man ang Ginoo. He's an omniscient God. He does not need a record. Naghimo sa judgment, tungod kay akusado siya mismo ni Satanas. Kada gabi, adlaw gabi, pinariyag dosi, ga-akusar siya kanato. Akusado ta. Akusado si Ginoong Hesus, ang Ginoo akusado ni Satanas. Busa lang sa mga manulunda nga kasabot. God needs a judgment process. Aron ipakita nga siya gugma, aron ipakita nga siya grasya, mga kapaglaom. So, mao ni siya. Ang muadto ta magigsunan, inig kahuman sa 1,000 ka tuig,
musunod ang ikatulong nga ang sa paghukom. The post-millennial phase of the judgment. Ang nabanhaw nga mga dautan, miatake sa bagong Jerusalem, aron lang mahibalan nga sila adunay gipatawag nga mutawag sa korte magsunan. Gibanhaw ang mga dautan humang sa kalibog ka tuig. Just to know na di sila sumon mga higsunan. Manubag di sila, batanawon di sila sa record nganong angayan sila sunugon. Atol sa unang duha ka hugna sa paghukom, ang tanang ubang mga tao sa universo nagtuon sa mga record. Si Satanas o ang iyang mga sumusunod, maulamang ang wala didto magigsunan. Maayo man ka nga jurisprudence, before pat yun ang dautan, he is entitled to a hearing. So na magigsunan. Karon, ang turno nila ni Satanas o Manrunda, ato bango na ang record. Human sa usa ka libo katoy, and thrones are set. White throne judgment. Books were open. Kabalutana, pinadayag 20 magsunan. So mauni siya ang hukom sa Ginoo. Karon kay apiki kay itong oras, paspasan ako magsunan. Muadto kita sa detalye sa atong kinabuhi. Kay maapilta sa maong hukom mga kaigsunan. We are involved in the judgment process ug apilta sa hukmanan mga kaigsunan. Hukman ta sa Ginoo, kay akusado kita ni Satanas. Nag-ingon diri, pinadayag or buhat 17:30. Ang Diyos wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, ignorance. Apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Nga naman maigsunan? Sa panahon nga wa mo kahibalo sa kamaturan, wala lang ang Ginoo. Dili sa manumbaling kay ignorante man ka. Pero karon nga nahibalo na ka kay naminaw na ka sa South Channel South Philippines, manubag ka sa kamaturan nga imong naibaluan. Giyaw hagang tanang tao sa paghinulsol nga naman. Kay siya nakatudlo na og adlaw, kanus subay sa katarungan, iyang pagahukman ng kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang nini. O kini iyang gipanghimatudan ngadto sa tanang mga tawo pinaagis pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Si Ginoong Hesus nang mahukom mga kaigsunan. Kay kitang tanan kinahanglan mga pangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag-usa magadawat sumala sa nabuhat. All chosen or all behaviors are chosen mga kaigsunan. So pag pinaagi sa atong pag-exercise sa freedom of choice, tanan nga desisyon nato gibuhat pagahukman sa Ginoo. Sayang lawas, maayo o dautan. Okay, kinahanglan mang nagsulti o managbuhat kamo ingon sa mga tao nga pagahukman ubos sa kasaguan sa kagawasan. Kayang hukom walay ko kaluoy alang sa tao nga wala magpakitag kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog bubatok sa paghukom. James 2:12 and 13. Unsa pa? Unya ang mga kahadlok kang Hiyuba na nagsulti ang usag-usa og si Hiyuba namati og nagpatalinghog og ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya alang kanilang may kahadlok kang Hiyuba ug ang nagpamalandong sa iyang ngalan. So naay record pud nato didto mga kaigsunan. Naka-access ang tanan nga mga binuo sa Ginoo sa manunda. God is open to His judgment. He wants everyone to see our records there. Open siya, mga kapaglahom. Wasay gitabunan na ay basahon sa handumanan. Matod pa sa mga eksperto, ang sulod ni ining basahon sa handumanan, mga maayong binuhatan. Pagahinumduman dito, mga kaigsunan. O gusto ko mo anticipate. Nga kanang record na ako, nga usa ka semana pagwali din kaigsunan. Naka-record kini dito sa basahon sa handumanan. Napa? Og nakita ko ang mga patay, mga dagko o mga gagmay, nga nagtindog sa tubangan sa trono, og dihay mga basahon nga gipamuklad. Usab dihay laing basahon nga gibuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanghukman, pinasikad sa nasulat, diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. O ka ng mga binuhatan, agi sa ilang freedom of choice, maayo man og dautan, nakarecord ka na, hukman sa Ginoo, mga kapaglahom. O nya paspasan na to kay hapit ng oras, o ang mga ngalan ni bisan kinsa, dili makaplagan sa nasulat diha, sa basahon sa kinabuhi.
siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So, mga kaigsunan, mga kapaglaw, importante. Sa college pa doon na may professor nga nag-ingon, na mga tao nga hilig kayo musulat sa ilang ngalan, dias Bible. May ingon siya, see to it that your name is not just written on the Bible. See to it, your name is written in the book of life. Kung ang imong ngalan wala dito sa listahan sa mga maluwas, impyerno ka. Kano sa man may tabo nga imong ngalan ma-enroll dito sa basahon sa kinabuhi. Kung ikaw magpabautismo mudawat, imong ngalan masulat dito. Sama ra na sa gikasal, human ka gikasal, imong ngalan mariko dito sa book of the married people. Kung mamatay na ka, imong ngalan masulat po dito sa mga minathay. Ug ikaw natawo sa yuta, ang imong ngalan masulat po dito, live births. Susama niya na makigsunan. Imong ngalan dili makasulod sa basahon sa kinabuhi. Wala ka mudawat kang Kristo, makigsunan. Ingon nga manluluwas nimo pinagi sa bautismo. Kay sama ka na sa kasal. Nga imong gideklarar nga siya imong manluluwas. Ika nang inahanglan kaniya. Your name will be written in the book of life. Busa gabi nag-apil ko. Kung wala pa ka na bautismuhi, magpabautismo ka na. Aron imong ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi. Kay kung wala dito, impyerno ka. Apan gisultihan ko kamo nga ang matag pulong nga walay pulos nga isulti sa mga tao, sila maghatag og husay niini sa adlaw sa paghukom. Kanang mga marites magigsunan, manubag ta sa atong mga gimarites. Kana masulo mga pulong may pulos, lakip na sa paghukom sa ino ang amang nga motibo, ang kahigayunan sa pagpaminaw sa kamaturan, kahigayunan nga ikaw maluwas, apil na sa paghukom sa Ginoo. Imbis kay makapaminaw ng takakaron, nagmadyong pa ka, manubag ka na nga desisyon nimo. Kay pinagi sa imong mapulong, ikaw pag matarungon, o pinagi sa imong mga pulong, ikaw pagahukman sa silot. Niya ang summary sa atong gisgutan magigsunan. Ang Ginoo adunay tulo ka agenda sa maong paghukom dito sa mga langit. Number 1, iyang purung-purungan sa Dios ang iyang anak si Ginoong Hesus ang magmamando sa universo. Og dito na isgutan, takos si Ginoong Hesus nga mahimong hari ug kurnahan tungod kay siya tungod kay siya nahigugma sa kalibutan, namatay siya lang kanato. Ikaduhang agenda sa Ginoo magsunan, iyang ihatag ang walay katapusang gingharian ngadto sa iyang piniling katawan. Nganhi kanato makaangkit kita sa kinabuhing walay katapusan. Pero ang requirement ana makisunan sumala sa pagtulon ng gabi, kinahanglan mapasalo imong sala. Ikaduha, kinahanglan mabago ang imong batasan, pinagis bala ang espiritu. Ug ang ikatulo, mailis na imong lawas nga di na mamatay. Pagbalik ka na sa Ginoo, iyan ang trabaho. Number 3 nga agenda sa mong paghukom, iyang ipadala sa impyerno, musupak kaniya. So mauna siya ang katapusan nga pagdumala sa Ginoo sa sala, judgment, and that is burning. Di na, mahugwasan na, mahinluan na, mahuman na ang sala, mga kaigsunan. O ang ikatulo, mga kaigsunan, sa atong pagsumada, atong gisgutan ang tulo ka mga hugna sa paghukom. Pre-Advent phase, millennial phase, o post-millennial phase. Gisulayan ako, nag-translate sa Binisaya, sa Google Translate, katawanan. So, gipabili na lang ako in English, mga igsuran. Not on kasabot mo niya na. O ganyan kagabion, ako mag-apila ka ninyo. Pinaagi ng teksto sa Ecclesiastes 12:13-14. Atong patalinghugan ang katapusan sa tibuok ng mga butang. Kadluki ang Diyos. Ug bantayi ang iyang masugo. Kay kinimao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay dadon sa Dios ang tanang buhat ngadto sa paghukom. Uban sa tanang tinago nga butang, bisan kini maayo kun kini dautan.